Ipakita ka nako ang usa ka putli nga suba sa tubig sa kinabuhi. Hayag sama sa kristal, nagagulag gikan sa trono sa Dios ug sa Kordero, tunga sa kadalangan nini ug sa matakilit sa suba. Dito ang kahoy sa kinabuhi nga namumba ug napulog duha kamatang sa bunga ug nagahatag sa iyang bunga matag bulan ug ang mga dahon nini alam sa kayuhan sa mga nasu. Ug wala na'y tulo apa ng trono sa Diyos ug sa Kordero anaan nini. Ug ang iyang mga alagad mag-aalagad kanya ug ilang makita ang iyang nawong. Ug ang iyang nanan anaa sa ilang mga atang ug wala na'y gabi dito. Wala na sila makinahanglan ug kandila ni kahayag sa adlaw. Kayang Ginoong Dios mao ang nagahatag kanila og kahayag. Ug magahari sila sa walay katapusan. Ug siya miingon kanako kining mga ulo kasaligan ug tinuod ug ang Ginoong Dios sa wala ang mga propeta. Mga propeta nagpadala sa iyang manululunda aron ipadayag sa iyang mga alagad ang mga butang na hapit na mahitabo. Butang mahitabo, tanawa mo manhi ako sa madali. Bulahan ang nagkabantay sa mga pulong sa panananining basahon. Ug ako si Buwan nakakita ug nakadulog nining mga butang na sa akong nadungog ug nakita, nahulog ako sa pagsimba sa tiilan sa manulunda nga nagapakita kanako nining mga utang na apan siya mingon kanako ayaw buhata ka na kay ako usa ka sulugo o usa ka uban sa imong mga gisuon nga mga propeta ug sa mga nagabantay sa mga pulong sa basahon nini simbaha ang Diyos. Simbaha ang Diyos. Kanako ayaw patakomi ang mga pulong sa panagna sa pasahon nini kay tuon na ang panahon. Ang dili matarong magapadayon sa pagkadili matarong. Ugang mahugaw magapadayon sa pagkahugaw. Ugang matarong magapadayon sa pagkamatarong. Ugang balaan magapadayon sa pagkabalaan. Ug tan-awa mo ani ako sa madali. Ugang akong balus aniya kanako aron matagpo sa tagaan sumala sa ilang mga buhat. Ako mao ang Alpha ug Omega, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang una ug ang katapusan. Tudahan sila nga nagkatuman sa iyang mga sugo aron sila makabaton ug katungod sa kaho sa kinabuhi ug makasulod pinaagi sa mga kanhan sa syudad. Kaysa gawas ana ang mga hero ug ang mga salamakero ug ang mga manapaw ug ang mga mamumuno ug ang mga idolatros ug ang tanang nagahigugma ug nagabuhat sa bakak. Ako si Jesus nagpadala sa akong manulunda aron ipadayat kini kaninyo sa mga simbahan. Ako mao ang gamot ug kaliwat ni David ug ang hayag nga bituon sa kabuntagon. Ug ang espiritu ug ang pangasaw unon nagahingon umari ug ang nakadungog magaingon umari ug siya magiuhaw umari ug bisan kinsa nga buot pagadawaton ang tubig sa kinabuhi na walay bayad. Ay ako nagapamatuod sa matakusa nga nakadungog sa mga pulong sa panagna sa pasahon nini. Kung adunay magkadugang nining mga butanga pagkadugangan siya sa Diyos sa mga hambak nga naisulat
sa basahon nini. Ug kung adunay magakuha sa mga pulong sa basahon sa panamna, kuhang sa Diyos ang iyang bahin sa basahon sa kinabuhi. Ugikan sa balaang syudad, ugikan sa mga butang na nahisulat sa basahon nini. Ngala na kapatuot, ni mga butang na nakalimon sa pagkatinuod, o hindi ako sa madali. Amen, bisan pa, umahin, Ginoong Jesus, ang grasya sa atong Ginoong Jesu Kristo, ang naa kaninyong tanan. Amen. Ipakita ka na ko ang usa ka putlima suba sa tubig sa kinabuhi. Hayag sama sa kristal, nagkagulagikan sa trono sa Dios ug sa Kordero. Tunga sa kadalanan nini ug sa matang kilid sa suba, dito ang kahoy sa kinabuhi nga namunga ug napunog duha ka matang sa bunga ug nagahatag sa iyang bunga matang bulan ug ang mga taon nini alam sa kaayuhan sa mga nasod. Wala na itong loob. Apan ang trono sa Diyos ug sa Kordero ang naanini. Ug ang iyang mga alagad, mag-aalagad kanya. Ug ilang makita ang iyang naong, ug ang iyang ngalan ang nasa ilang mga atang. Ug wala na'y gabi dito, ug wala na sila magkinahanglan ug kandila bigahayag sa adlaw. Ay ang Ginoong Diyos mao ang nagahatag kanila ug kahayag, ug magahari sila sa walay katapusan. Ug siya mingon kanako, kining mga pulong kasaligan ug tinuod. Ug ang Ginoong Diyos sa balaang mga propeta nagpadala sa iyang manulunda aron ipadayag sa iyang mga alagad ang mga butang nga hapit na mahitabo. Tanawa mo anhi ako sa madali, mulahan ng nagabantay sa mga pulong sa panagnaning impasahon. Ug ako si Juan, nakakita ug nakatuog nining mga butanga ug sa akong natungog ug nakita. Nahulog ako sa pagsimba sa tilan sa manulunda na nagapakita ka na ko inining mga tanga. Apat siya miingon ka na ko, ayaw buhata ka na. Apan siya miingon ka na ko, ayaw buhata ka na. Kaya ko usa ka sulugon usab kauban sa imong mga igsoon na mga propeta. Sa mga nagabantay sa mga pulong sa basahon nini, simbahan Diyos. Siya miingon kanako ayaw pagtakom niya ang mga pulong. Sa palagna, sa basahon nini, kay duol na ang panahon, ang dili matarong, magapadayon sa pagkadili matarong. Ug ang mahugaw, magapadayon sa pagkahugaw. Ug ang matarong, magapadayon sa pagkamatarong. Ug ang balaan, magapadayon sa pagkabalaan. Ug tanawa mo anhi ako sa madali, ug ang akong balus aniya kanako aron natako sa tagaan sumala sa ilang mga buhat. Ako mao ang Alpha ug Omega, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang una ug ang katapusan. Tulahan sila na nagatuman sa iyang mga sugo, aron sila makabaton o katungod sa kahoy sa kinabuhi, o makasulot pinaagi sa managanghaan sa syudad. Kasagawas anaa ang mga iro ug ang mga salamakero ug ang mga mananapaw,
ug ang mga mamumuno, ug ang mga idolatros, ug ang tanang nagahigugma, ug nagabuhat sa baka. Ako si Jesus, nagpadala sa akong manolunda. Akong ipadayat kini kaninyo sa mga simbahan. Ako amo ang gamot ug kaliwat ni David, ug ang hayag nga bituon sa kabutagon. Ug ang espiritu ug ang pangasaw ungod nagkaingon, umari, ug ang nakatungog magaingon, umari, ug siya nagiuhaw, umari, ug bisan kinsa nga muot, pagadawaton ang tubig sa kinabuhi nga walay bayad. Kay ako nagapamakuot sa matang pusa nga nakadungog, sa mga pulong sa panagna, sa masahon nini, kung adunay magadugang nini mga butanga, magadugangan siya sa Dios sa mga hampak na nahisulat sa masahon nini. O kung adunay magakuha sa mga pulong sa pasahon, sa panagna, kuhahon sa Dios ang iyang bahin sa masahon sa kinabuhi, ug gikan sa balaang syudad, ug gikan sa mga butang nga nahisulat sa masahon nini. Siya nga nagpamatul nining mga butang nga nagaingon, sapagkat tinuod muanhi ako sa madali. Amen. Bisan pa umari Ginoong Jesus, ang grasya sa atong Ginoong Jesu Kristo ana kaninyong tanan. Amen.